Hello guys, good morning. So ako na si Kuya Renz guys. Hello mga kacharis, maayong buntag ninyo. So before ta mag-start ana guys, so ay ta magsugod gi ari man ta nag-start sa vlogging. So before ta ana, so ari sa ta. So na, good morning. So karon guys, ubani ko ninyo kung ata pa dong karon. So kani nga dan guys is padong na sa Los Angeles. So ako nagpakuan-kuan ko na as if nga was camera sa para inon ko no kugyot. Hay, chares. So karon guys, ato ta sila sa friend nako si Rovigin de la Peña kay gi-invite man tani kasi pinapog ka months og days nga wala may nagkita. So nagpaabot ko ni kuan ni Patoy. So duha-duha ka mo ato kay may gasolina, so it means dito nanta mauna tani ni Patoy kay matay gasolina. So perting lapuka di matabang garabi ag drawing di na madrawing. Hoy chares, ang kunday ang dan guys di na madrawing, mura siya lapok sama sa imong naong. Hoy chares, gaawhag chares lang. So ako laban ra gyapon guys pag abot na nganta nami guys, pag abot na laban ra kaayo. Pagkahuman na niudto ko sa kilibre ko paniudto sa Tagbalay. Salamat kaayo na tay bongga nga malamian nga sudaan subusug kaayo. Kung karami ma-feel na ko ang kuan and blessings. Hi, chares. Pagkaman guys, gi-injectionan si Alpha. So, deserve po gapon guys. Tanang iro, deserve nga ma-injectionan og mga anti-rabies. Dapat ang inyo po ma-injectionan kay para po kuan. Para in case of emerge. No? Diba? Hoy, chares. So, guys, mauna niya ang ato ang final vlog. Katong video guys niya, katong unang video mo to ang pagkagahapon. So mo ni ang video na to karon. So karon nagunahon ako guys nga wala jud may sudan guys. So no choice tangay ako sa silingan sa Kapayas. O salamat kayo ati sa paghatag sa Kapayas. So ni Kapayas sa hilaw ra ang kwaon guys. Ako nang giakip pud ang hinog. Pag karon hinog guys kinapon na sa vitamins. Of course, mo nang karon gihapon na to kay sayang kaayo. Bukid guys kay daghan nga makuha nga mga kuan, mga prutas. Ako ko kaparangit sa tag-iya nga akit po na ko ang hinog pero sa on man no choice man lami man kaayo. Ay, chares. Agi ko agliso na siya guys. Of course atong ko agliso kay bisig na siya kanang makuha nato nga mga something. Pagkahuman mura siya kan guys kay nang bitong namogoy mga another kind of kapayas guys. Kanang bitong na duha category na sila na murag something nga kanang naay murag tubuhon siya guys, na tubigon siya ba pero kani mo siya tubigon kay guys manalabi pud kayo kay tamis kaayo. Ang ipasuya mo lami ini kaayo siya guys, promise. Ang Kapayas, hope nakatilaw na ang tanan. Hoy kay kani guys ibaligya sa mga ICM or mga mall any kind of kuan, mahal ning Kapayas. Di mo magmahay kay mahal ni siya kaayo basta ibaligya sa laing kuan mga like mga merkado, mahal ni siya kayo sa mga mall, mahal ni siya kaayo. Guys, pag magkaon nato, so ako nang gikuan, ako nang gipanita ng Kapayas, ako nang gi-slice into pieces, kay of course, ato mo nang i-slice into pieces. Pag man ana guys, murag na mga basic guys ba nga mga utanon diri sa bukid, mga kuan, mga buhat sa mga bukid guys, kay kang dali baka na mga di na need og mga kuan, mga lami-lami nga lamas, pero ari sa bukid guys, di na need og lamas, kay na may mga lamas ang mga kamot. Hoy, chares! Bitaw guys, oy. Ako na nang gi-slice ana nadapita. Wa ko kuan na guys kanang naay mga timpla pero ag-ahorang kuan na is the main result. Hoy, the main ingredient is your love. Kanang pito magluto ka guys na kanang yatag nimo ang love sa pagluto kay of course labrabag uyab imong ihatag ang love. Hoy, chares! Guys, ang Kapayas dili po siya mautan, daghan siya mga use. Pero siya himo og kanang kuan guys. Kita ko video guys sa Facebook o sa YouTube ato nga himo nilang sabon. Pero daghan siya lang proseso jud saon pero ako di ko kamao. Ang amo alang is on. So, napuri makuha nga siya kuan, napuri makuha nga siya nga mga vitamins pero I don't know kay wala i-search lang ninyo kung unsay makuha nga vitamins sa Kapayas. Kay of course ingon sila tambal daw kuan. Charis! Dugay barang slide si Kuya Renz, atong paspason ni siya ron din aw nagdili pa pasason ron. Sa guys alas 12 na ako nag-slice kay ano ko na realize guys nga oy gutom naman oy murag something yet na sa ato ang tiyan murag sa ato ang diaphragm. Hoy diaphragm charis, kanta ka diaphragm bitaw. See? Humana siya guys, mura siya sunflower. Hoy, sunflower, tare! Mura siya buwak. So, lamin na kayo ang result. Ako dyan lang ipa, nindot-nindot og mga view sa side, sa left, sa front, sa babaw, para dyan makuha ninyo ma-enhance at ma-elaborate og unsaon. Pag magtadtad guys, akong gi-transfer sa planggana nga gamay kay akong hugasan sa water para pud siya usap. Alangan man guys og dili na hugasan sa water nga nabiya po mga hugaw-hugaw nga nahibilin sa Kapayas, no, di ba na mga lagpot, mga ana, mga something yet. Pagka man guys ako na siyang ikuso-kuso into kuan jud kanang 100% nga mawajud siya ang mga hugaw-hugaw. So akong gibalhin na pud sa marag jahong, di ba? Napod guys, uy, basta magkuan ka, mag-vlog ka, ikaw ra usa magaling nagpasalamat ko kana ko i-stick
mo nang of course dito ra bahala na ditong vlog for today basta man tong kuan guys. So kildi lang ako guys ang kuan muutan og ingani daghan siguro pag muutan babo especially sa nasbukin nagpuyo, so dili pod ako siguro pod daghan pod mo na ang proseso guys kung wa may sudan guys kay ni aging last day is among sudan is water, make me swear make me water nga gibutang ag sili nya lami ag kanang rice init, so mga to nga gola. So karon day karong adlaw is karon ako nga mag-utan na pug ko kay lain pug kuan po dato ang uday tesudaan pagkahuman guys mo na pambansa namong hali ang palm oil. So ang palm oil guys is daghang mga makuha imon siyang oil pamprito pero wa kabaw unsaon siya ang proseso mo na amo ang diri is amo ang pang haling og i-partner sa kahoy ana ra siya kabongga. Guys, sisiga na. Uy, salamat Lord, kinisiga na. So, happy dyan sa maluto ani. Ho, chares. Nisiga na, gibutangan ako kahoy. Ingay, matabaghaling. Of course, mag-ready ta sa to ang kayo. O mga kuan, ibutan to ang mga kahoy para jud bongga na. Naghuman, to na, laban na kayo. Na, nisiga na ako. So, nisiga, pagdali, hugasi ang kaldero. Kaya ito nang itak ang kuan. So, naguna ako og kuan, guys, init og kuan, pangkapayas. Kaya, of course, di naman siya. So, hugasan to kaha. Of course, atong hugasan ang kaha. Kaya na po yung mga something na nahibilin. Oo. Atong kuskuson sama sa pagkuskus sa imong naong. Hoy, chares. Bitaw atong tarong jug hinlo guys kay of course na may mga huga-huga of course. Pero you know, I believe that kuan jud guys natay mga bacteria di ba ta mabuhi sa kuha tay bacteria sa tuang kuan tuang self, di ba? Di ta mabuhi kung may bacteria. Pero di pala biag bacteria sa tuang self kay chugi ta. Dapat ang pingan po ato ang self, dapat naabot tayo mga kuan ba proseso para dili makuag mga more kuan ba more mga tatawag ana mga bacteria sa to ang self. Ni mag vlogger guys mag VO ta mag voice over nga wala tay idea. Hoy charis, aron anay sulag tubig guys akong punon para ang sabaw mapuno sa akong kasing-kasing. Hoy charis. So kaya puno tag tubig guys kay para pud ko so ating dapat daw di pala biag puno og water kay para dali ra siya mo evaporate ang tubig o mulata ang apayas. Unya paggaman na guys, ako nakita ang nagkamalisod ko na guys, uy kay liman ka ay karausa nag-vlog niya, wa kay ka kuan ka akibat sa imong kinabuhi. O charis. Tapos ako nang gitak ang water. So of course, atong painitan ng tubig para sa dali ra pud siya guys. Panasik neto na mo guys, kung magdungag ka or magluto kag utan, mag-init kag tubig para dito na ba. Unya kana guys, nagkuha ko naman ako buang. Ako nang gisukod-sukod ang kuan kay mo man taklob guys. So nagkuha lang pug taklob diri sa dahon sa saging kay atong itaklob kay yung daghan mga abog-abog naghuyop sa kayo unya mong lupat do mga evaporated nga mga dahon-dahon ng mga something nga kas abo-abo na kuan sagol sa tong kapayas. So manang nakita ko gway nga ato itaklob ang saging ana ra basic chares gili ka mapiang chares bitaw guys aron itaklob ang pagkahuman na mga na-sign guys na hapit na mubuka lang atang tubig kay na nasunog na nga tong saging. Hapit na jud kay gutom na jud kaayos siya guys murag nangayo na nga to ang mga tiyan-tiyan diri napita. Oy chares sana karon guys, ako nagikuha siya guys. Ako nagikuha kan evaporated naman siya. Ako mapatan-awon, murag na siya mga water nga ni kuan ni babo sa side by side sa ato ang kaha, di ba? So hapit dito siya. So wala ko ka-realize guys nga murag dugay jud ni kaayo siya man anang gilunod ang kapayas. So man siya. Ako anang gilunod kay dugay man kaayo siya kay into ko amo jud siya murag minutes puro hours gutom na kaayo. Hoy, charis. Nya guys pagkahuman bongga na naluto na nga to ang kapayas. Bongkag na ag dukot. Hoy, charis ang bahaw di ay bongkag na. Kara guys, luto naman ito kapayas. So, kanina na nilubitsin. Kay tamis naman kayo ang kapayas. Hinog na. So, perfect kaayo. So, ari sa bukid guys. So, ayos pag inartik. Kag minartik ka, mapasmo ka. So, ako na guys, nagpasalamat before mag-end itong vlog. Ako nagpasalamat sa nag-watch ato ang vlog. Nag-follow. So, thank you so much. Bye-bye. Og sunod na po nga ito pangitabo sa ato ang vlog. Bye-bye. Amping ta kanunay guys.